And what is up, Floyd here, your Boholano. And what is up, Floyd here, your Boholano. Today, pag-utag tupi, pag-ugupit. So, New Year, bagong tupi, bagong... wala. Before nagpasko is kayo. So, wala pa nahimo. Nag-maximum ang among gas nga musulod. Nag-maximum ang among gas nga musulod. Hey, what is up, Floyd here? Halos ining uli na ko. Ditso na maligo lang. Magluto. Tapos, diretso na matulog para at least in the morning na akay. Ma-charge nga para sa sunod nga busy nga pag nga adlaw. Tapos sa time nga December, Christmas, New Year, mao gina ang time nga more on stress week. Stress ka ba? Daghang tao kasagaran is daghan og ma-call and sick. Late on call kay wala ka mata siguro, late niya. Karon nang kinahanglan nga focus ka. Wala kay aside sa imong mentality, wala kay lain nga gihuna-huna para dili ka ingon og kanang ma-disturb ka sa imong other side nga gipanguna-huna ba. So wala ko'y nahimo sa New Year. Ako'y nahit sa New Year pero naputol sad siya. Nawala ang file. Sa trabaho is daghan na og nahitabo. Start sa mga 15 until sa end of the December. Straight siya, long hour, halos wala na yung mga break, maximum mga manpower. Naay mga call and sick. Mga bag-o pero greater lang sila. Naay mga bag-o nga rescue lang sila. Pinakauna na akong nahinduman may nga time is carolings, bugnaw ang panahon, sakto lang ang hangin. Time check, now it's 7:53. It's 7:56, December 31. 4 hours more to go. Mag New Year na. So today I will talk about resolutions for the next coming 2021. Christmas, New Year, most na kong manduman is ang caroling ni sa Digalio. Sila before nga sa mga kawan ako sa smack fire. So time of December, most din yung memory nga nanduman pag outing. New Year's resolution, hindi na ako mukhaon ni. Siguro. Now, first thing we have to talk is about ABCD. Kung butangan mo number ang ABCD, first word is hard work. Hard work. HARDWORK. Hard work is a total siya of 9. Second word is knowledge. Now, knowledge. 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 Totally is 96. Then love. Love is 4.
94%. Then there is lock. Lock is LUCK. Lock is 47. But i-add mo ang attitude 100%. So ang pasabot, dili ang lock, knowledge, leadership, kwarta, o ang imuhang batasan, attitude. Mo ni magdala mo paingon sa imuhang swerte. So ikaw wala ka na kinahanglan nga mag-usab o ako po kay wala ko na tanan swerte ang ipagbuhat imong mga nakauban, imong mga nakaatubang, nakahalulu, nakaistorya, kinahanglan na kana ATT ang lagi na kana kay wala ko na. Ano ni sila magbuhat niya para sa fireworks. 1 hour kapin. Time check. So 1 hour more. Abot sila niya. Sus, pag-transfer na ko sa file, akong gi-copy, akong paingon sa laptop, so nawala ang file. So katong pag-start yun sa pagsaka, na wala gid ang file. So wala ko sumpay katong time nga pag sugod na sa fireworks.